kita sa ato buluhaton. Kita akan Diaz, no? Dari Bilma. So, apa yang bago ko dari sulod? Dili pa ta magsugod pagampo kung tinatag ang mga pagampo ni Tatay Pilipi. Mag-awit sa ta, malindot na mag-awit sa ta ito, may bugso ko ni Ming Kaliputan. naghatag puso. Diyos, ikaw nga magaling mo sa matagusan mo kakinabuhi. Salamat imong pagkamaayo, intak na sa kauton. Sa magasugod kami Ginoo sa mga ginbuhaton. Ikaw ang Diyos nga magtiguban, magapuno sa imong balang Espiritu Santo, hatag Ginoo kusog sa matagusa karon nga magapatalingog sa imong mga pulong. Salamat Lord nga ang imong kabubuton gayud mo matuman. Salamat Lord nga nitakla sa kauton ang imong gugma, grasig pabor, magapadayon sa matagusa nga niya karon. Salamat Lord, pinagi sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Amen, mayong ito sa tanan. So, ano na punta sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Pagkadalon sa Panginoon sa Lagad. So, tutong. Ako minyan. Mayong udto sa tanan mga anak sa Ginoo. So salamat sa Ginoo nga kita punta, no?
ika-40 ka adlaw ni Ginang Vilma. Correct ba? 40. So, hindi nga ka magtuhon, hindi ka magalangan sa panahon. Atong iskutan mahitungod sa usa ka kamatayon sa usa ka tawo kung nigabot unya sa ulahing mga panahon. So, diha itong balang kasulatan diha sa Pinadayag, Kapitulo 20, versikulo 12. Pinadayag, Kapitulo 20, versikulo 12. Ano basa? Og nakita nako ang mga nangamatay nga dagko og mga gagmay nga mitindog sa tubangan sa trono og dihay mga basahon at gibukhad. May laing basahon usab nga gibukhad nga mao ang basahon sa kinabuhi og ang mga nangamatay ipanghukman pinasukad sa nasulat diha sa mga basahon sumala sa ilang binuhatan. Okay, Ginoo magapanalangin sa pulong, magkaako ka. Ginoong Diyos, salamat sa pulong. Ikaw Ginoo magapanalangin ini. Ang tanan Ginoo makadungog, makasabot Ginoo sa iyong pulong o Dios. Kasabtay mo mga katawhan o Dios, tungod kay wala ko'y mahimo sa akong kagalingon, tungod kay akong kaalam limitado lamang o Dios. O sa ang tanan ang mukang pasalamatan, ipasidunggan namo imong pangalan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. So nitak na sa kautuhon matudpas mong pulong sa Dios sa Pinadayag matud panihuan ingon sa dinhi og nakita ko ang mga patay inila og dili inila mga nagbarog natubangan sa trono gibukhad ang mga libro og may laing pagayod nga libro nga gibukhad nga mao ang libro sa kinabuhi gihukman ang mga patay sumala sa ilang binuhatan nga nahisulat sa mga libro. Ang Ginoo magapanalangin ingon pa ang pulong sa Dios ingon pa si Juan ingon siya nakita ko ang mga patay inila og dili inila diha sa King James version na ingon siya diha nga nakita ko ang mga patay mga bata og mga tiguang no mga dagko og gagmay sato pa mga bata og tiguang diri sa akong Biblia inila og dili inila sato pa mabantugan man ka makabus man ka bisa pag wala ka mailhi sa mga tao pero nailhan ka sa Ginoo. Amin ba? Kung siya nakita ko ang mga patay nagbarog at tubangan sa trono unya matudpas mong pulong sa Dios hukman ang maong mga matay sumala sa ilang mga binuhatan humanday sa kamatayon naapay hukom nga paabot nato mga igsoon. Yun siya hukman ta sumala sa atong mga binuhatan. So sa atong kinabuhi o atong mapamalandungan sininang Vilma karon nagbarog at tubangan sa trono sa Dios. Amen ba? Nagbarog at tubangan sa trono sa Dios nagpaabot sa hukom. O ingon siya hukman sila sumala sa ilang mga binuhatan. So nasayod ko sa kinabuhi ninang Vilma nga hukman siya sa maayo niyang mga binuhatan. Kay maayo man to si ninang Vilma sa tanan nga tiguang akong nakita si ninang Vilma dili nakabintahan sa pagkamaayohon. No? Maayuhon unya matinud-anon pa yun nga nangalagad si Ginoo. Kay bisan pag ulan init, moadto ginagsimbahan dili na niya pakyason ang pagsimba, pag-alagad ngadto sa tumboy nga Dios. Muna ingon siya nga hukman ang tao sumala sa iyang binuhatan kung usay binuhatan niya dinhi sa kalibutan, dawtan siya nga klase nga pagkatao, hukman pud siya sumala sa iyang binuhatan. Ug maayo siyang tao nga nangalagad pud siya sa Ginoo, hukman pud siya sumala sa iyang binuhatan. Muna ingon sa dinha, kapan ingon ang pulong sa Dios diha sa bersikulo 15, ingon siya ang tanan kan sa ngalan nga wala may sulat sa libro sa kinabuhi itambog ngadto sa linaw nga kalayo. No, ang tao di ay nga dili mahisulat sa libro sa kinabuhi ang iyang pangalan itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Amen ba? Mao binang nga kita naagitay pagsimba, nagklase-klase ang atong pagsimba, nagklase-klase pud ang adlaw sa atong pagsimba. So matag simba nato naay attendance mga igsoon aron ta mahisulat didto sa libro sa kinabuhi. Amen ba? Dili ta parehag pagsimba, dili ta parehang adlaw ang atong pagsimba, nakadaiya atong pagsimba. Uni ang nagsimba nato naay attendance igsoon. So mangutana ba mo nga ug asa nato malapit makita ang attendance nga
kita sa atong pagsimba. Pinadayag kapitulo 11 bersikulo 1. Palikog basa. Nya gihatagan ako sa sugdanan nga daw sungkod o giingnan ako tindog og sugda ang timlo sa Dios ug ang galaran og ang mga nagsimba sulod niini. Apan ayaw sugda ang awanan sa gawa sa templo, pasagdi kana kay gitugyan na kana ngadto sa kanasuran og ang balaang syudad na ilang yatakan sulod sa kapatan og duha ka bulan. Nya ingon ang pulong sa Ginoo panahon sa tigsimba na ay attendance, mukuhag attendance ang mga anghel kung ikaw naabagyod ka sa simbahan. Mo nang ingon sa dina nga bisibisan kinsa nga dili may sulat sa ngalan ang iyang ngalan sa libro sa kinabuhi itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Nganuman kun ang tao dili hinimbahon panahon sa tigsimba di gyud siya masulat ang iyang kinabuhi sa libro sa kinabuhi kay absinot man siya kayo. Amen ba? Di ba? Di ba kanang estudyante magsigig absent, dili mo eskwela kaysa may maestra dire. Ikaw ma'am, ikaw mo? No? May trabaho pa. Oh. Estudyante o dili mo eskwela, pila ka adlaw nga dili mo sulod sa eskwelahan, may panahon nga i-drop siya sa iyang maestra. Nya pag-drop sa ato pa, ang imong pangalan dito sa listahan mawala. Kay i-drop naman ka. Mausab na sa atong pag-alagad sa Ginoo, inigsimba na to panahon sa tigsimba, wala ta diha kada panahon sa tigsimba wala ta usa may mahitabo, di na gid ta masulat dito sa libro sa kinabuhi. No? Kay nagkuha mag-atindan sa mga anghel. Ingon siya panahon sa tigsimba, gitagaan og sungkod ang anghel, unya himong sukdanan. Panahon sa tigsimba, ingon siya manaog ang anghel gikan sa langit, sukdo niya ang templo og iphon pila ka buok ang nanimba. Iphon ba niya? Iphon niya ang nagsimba og pila ka buok sa matag panahon nga musimba ta atubangan sa Ginoo. Muihap ang mga anghel, ingon siya walay labot ang sa gawas. Nawa gi mo'y labot sa gawas. Na sila sa sulod. Salamat sa Ginoo nga nari gid sa sulod. Kay walay labot ang sa gawas ug ihap. Oh, ang kusina, apel pa man ang susunod, kaya naman susunod sa balay. Apel dito tanan, wa may tao sa gawas. Naitawa sa gawas, si Butiting si Ragusa. Naarap po noon sa sulod sa bao-bao. O sa kanang payong-payong. Sidecar. Muna nga, ingon siya, walay labot ang sa gawas. Kana lang yun ang sa sulod. Inigihap. Muna nga, ingon siya, katunggalan nga wala may sulat sa libro sa kinabuhi, itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Una, inig ka human, ingon siya pulong sa Ginoo. Hukman ka sumala sa imong binuhatan. Muna nga, kung ikaw wala kay binuhatan nga maayo, hukman ka tungod sa imong pagkadautan, itambog ka ngadto sa linaw nga kalayo nga naman wala man ang imong pangalan sa libro sa kinabuhi. Kay pag abot ito niya pag hinukmanay, mingon ang Ginoo ngadto sa usa ka tawo, ikaw Mr. Suanso, anang pitsaha, anang bulana, anang pitsaha, anang adlaw sa tigsimba, asa man ka, nganong wala man ka diri na apil. Mingon ka Lord, naamang ko anang pitsaha, pero wa ko mosulod sa simbahan, nara ko naglili di sa bintana. Wala ka maapil, no? Pinaglili raman ka. No? Dito ka maapil. Narigi ka sa absent yun ka. Manang dikig ka ma-record dito sa libro sa kinabuhi. Manang kung gusto ta nga maapil ta sa libro sa kinabuhi, inigsimba na to, musulod yun ta sa simbahan. Amin ba? Katarungan mo na to, kadungog naman ko sa mensahe, kadungog naman ko sa wali, kay nag-microphone manggod ang pastor, nag-microphone manggod ang pare. So makadungog na ko sa mensahe, dili na ko sa gawas, kunya pag ihabday, wa kay labot, absent ka igsuon, hindi jud ka masulat sa libro sa kinabuhi. Munang gusto na to, nakitang tanan, masulat kita sa libro sa kinabuhi. Gisapan ng unsa nga klase atong relihiyon nga giapilan, unsa nga klase nga relihiyon atong gibarugan karon sa panahon sa tigsimba, musimba kita tubangan sa Ginoo. Amin ba? Sa side ko, dinhi nato ron lahi-lahi ta og adlaw nga pagsimba. Di ba ma'am? Lahi atong adlaw pagsimba, pero panahon sa tigsimba, na-adyo ta tubangan sa Ginoo. Kay ingon ang pulong sa Dios, dunay mga tawo nagunahuna nga ang tanang adlaw pareho ra kabalaan, ug napoy mga tawo nagunahuna nga dunay gipoy pinakabalaang adlaw sa iyang kinabuhi. Sa to pa, walay magbuot kung unsa nga adlaw ka mosimba. Amen ba? Amen. Walay magbuot sa adlaw ka nagsimba. Ang importante, gihimaya o gidayeg nimo ang Ginoo sa tibuok nimo kinabuhi sa panahon sa tigsimba. Amen ba?
nga aron unya pag-abot ni Mr. Kamatayon, maabot na unya ang paghukom sa atong kinabuhi. Pagtanaw niya dito, naa ka sa libro sa kinabuhi nga matag simba, naa ka wa kay absent. Manang igsuon usahay dunay mga tawo ngayon nga ako di jud ko mosugot, labi na manarbaho ka. Ang imong amo mayon nga di jud ko mosugot nga kinahanglan jud ta nga bisag adlaw nga tigsimba mo trabaho ta kay ako may nagpatrabaho. So dili pula pwede, no? Kay kada usa na to iya man tao kaluwasan. So di ka mo simba panahon sa tigsimba ana ara na nimo. Pero ingna ko nga kami mosimba gyud may ngano man kay among gitinguha nga ang among kinabuhi may sulat diha sa libro sa kinabuhi. Manang kamo kung panahon nga tigsimba di mo mosimba kay utangon sa nila ang adlaw nga pagsimba. For example sa mga Domingo may mosimba, mingon siya utangon ako ang adlaw Domingo kay mo trabaho sa ko, yawat na lang ang pangutana diha kabalo pa ka mumuhat og Domingo para iilis og Domingo ihulit sa adlaw nga imong gihulam. Kung Sabado po ka musimba, mingon ko ka nga adi nasa ko musimba ron Sabado ha, utangon sa nako ang adlaw Sabado. Ako sa hulaman. Ang problema, kay balo ba ka mubuhat og Sabado para iilis nimo sa mong hulam na Sabado. So dili pwede, no? Kinahanglan panahon sa tigsimba, musimba gyud ta aron nga ang atong kinabuhi, ang atong ngalan mahisulat diya sa libro sa kinabuhi. Moro man ay gipangandoy sa Ginoo sa tuwa nga kitang tanan kinahanglan mahisulat ta. Kung di ta mosimba, kada adlaw di ta mosimba panahon sa tigsimba, may panahon unya nga papason ang atong pangalan. Amen ba? Papason jud. Pero ang nakanindot lang, kung di ka makasimba panahon sa tulo ka simbahan di ka makasimba, na kay mga kaigsuonan mo bisita sa imong panimalay. No kumusta naman ka sis? Kumusta naman ka brad? Ngano man ka nang imsimba? Kung may hinungdan nga nawa ka mo simba, na ay mudasig nimo nga kinahanglan mo balik sa pagsimba diha sa atong buhay nga Dios. Amen ba? Amen. Muna ay nakanindot nga ay tigdasig, pero kung mga kaigsuonan ra pod mo mingon, wala naman nagpakita si Brad, wala naman nagpakita si Sister, bahala na si siyang kagalingon, total iya matang kaluwasan. Amen ba? Iya lagi ta kaluwasan, pero kinahanglan nga dasigo na to aron mo balik po sila sa pagsimba. Ginahanday ka nga ikaw ra usa maluwas, ikaw ra isa magpuyog dito sa gingirihan sa Dios, magmingaw baya ko ka dito ikaw ra isa. Amen ba? Amen. Manang sa atong kinabuhi karon mga igsuon, iya ang atong gibarugan nga simbahan, iya ang atong klase sa pagsimba, pero usa ra ta nga mga anak sa Dios, atubangan sa Dios mga igsuon. Amen ba? Nakadaiya ta atong gisimba, nakadaiya ang klase sa atong pagsimba, pero usa ra ta nga ang atong padulngan duha ra gyud atong padulngan, langit ug impierno. Munang ang tawo gipapili igsuon asa man siya, langit ba ug impierno. Walay tawo nga mopili og impierno igsuon. Gusto sa tawo nga puyo gid siya dito sa gingharian sa Dios. Amen ba? Amen. Wala di tawo mopuyo sa impierno. Nga naman ang impierno init kayo, matupas sa mga pulong sa Dios. Ang impierno gibuhat para sa yawa o sa iyang mga manulunda. Pero ang yawa mangod igsuon, dili mangod siya gusto nga magmingaw dito sa impierno, munang mandani siya, manintal pud siya sa mga tao nga nangalagad sa Ginoo aron nga mubiya sa pagpangalagad sa Ginoo ug mosunod dito sa mga buhat sa yawa. Amen ba? Magmingaw biya bukan ikaw manginusara, mangita gid kag pamaagi nga naa kay kauban manang yawa nagsuroy-suroy dinhi sa kalibutan, nangitag pamaagi nga makabira sa mga katawhan sa Dios aron mo balik dito sa iyang mga binuhatan nga dili maayo. Amen ba? Pero ang Dios igsuon dili pud siya gusto nga ang tao mulangoy ngadto sa kalayo sa impierno. Unang dunay mga katawhan, duna po'y mga alagad sa Dios nga gipadala ngadto sa nagalaing-laing dapit sa suok sa kalibutan aron ang mga tao masultihan sa pulong sa Dios, aron ang mga tao mahimong mga alagad sa Ginoo, aron ang mga tao mahimong makasulod sa kingharian sa Dios. Amen ba? Amen. Manang nga alagad sa Ginoo nagklase-klase nga mga pundok, nagsigig lakaw-lakaw, nagsigig suroy-suroy ngadto sa mga kabalayan, ngadto sa mga kabarangayan aron mosulti sa pulong sa Ginoo. Unya yaga-yagaan pagyud sa mga tao. Amen ba? Yaga-yagaan sa mga tao, yubiton sa mga tao.
nga mo ni mo na daghang mga istorya imong madunggan, pero salamat sa Ginoo nga bisa pagyaga-yagaan ka tungod kay dili ikaw mo ilang giyaga-yagaan kundi si Kristo nga nasa sulod sa imong kasing-kasing mo ilang giyaga-yagaan. Amin ba? Amin mo lang. Ayaw ka hadlok, ayaw ka balaka sa dihang musulti ka sa pulong sa Ginoo para na sa kaluwasan sa tao. Dili na ang atong pagsulti sa pulong sa Ginoo. Dili yun nga pang relihiyon lang. Amin ba? Dili pang relihiyon kundi para sa kaluwasan. Hello. Para sa kaluwasan kay kung relihiyon imong iwali ngadto sa mga tao, walay taong maminaw nimo igsoon. Pero kung pulong sa Dios, may imong isulti bahin sa kaluwasan, ang mga tao maminaw o ilaging pasulod ang pulong sa Dios diya sila sulod sa ilang kasing-kasing. Amin ba? Munang diha sa atong pagpangalagad sa Ginoo, nagkadaiya atong mga sikta, nagkadaiya atong mga relihiyon, nagkadaiya atong mga pundok, pero usarata diha sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Kaluwasan atong dipangandoy, wa ta nangandoy og kaalautan tungod kay kung nangandoy ta kalautan, di na lang ta mangalagad sa Ginoo, di na lang ta mosimbong ato sa Ginoo. Kay kalautan maatong gi pangandoy, pero kung ang atong gipangandoy mao ang kinabuhing walay katapusan, alagaron na tinuod na yung atong buhi nga Dios. Labi ni karon nga panahon, kinahanglan ta maninuod sa pagpangalagad sa Ginoo nganuman ato sininang Vilma. Sigurado ko nga naa na gyud siya diha sa kiliran sa Ginoo. Amin ba? Amen. Naa na gyud sa kiliran sa Ginoo. Kay nganuman katong dato og sila saro ug atong pamalandungan ang dato buhong kayo sa tanang mga butang, tanang mga pagkaon na aniya. Apan sila saro nga pobre kayo, dili gani makapalit bisan pag iyahang biste, maglisod na siya mga igsoon, napuno pagid sa kabawong gikan siya nga pulong ngadto siyang lapalapa. Nya maglutos pagid siya kaon, pero kay nangalagad man siya sa Ginoo. Pagkamatay ni Lazaro, gikuha sa mga anghel, didala dito sa kiliran ni Abraham. Ang dato sab namatay, gikuha sa mga anghel, didala o gitambog ngadto sa linaw nga kalayo. Amen. Manang igsuon, duha ra gyud padulungan sa tao, langit ug impierno. Kung ang imong kinabuhi wala na subay sa kabubuton sa Ginoo, itambog kang ngadto sa kalayo sa impierno. Pero kung ang imong kinabuhi na subay sa kabubuton sa Dios, ngadto ko ka ibutang sa kiliran sa Ginoo, sa trono sa Dios. Unya magpaabot ka sa insaktong panahon, pag-abot unya sa hukom, hukman ka pinaagi sa imong mga binuhatan. Sumala sa Roma kapitulo 2 bersikulo 6. Dos 6. Kay hukman sa Dios ang matagtaw sumalas sa iyang mga buhat. Okay, ngun ang pulong sa Ginoo kay gantihan sa Dios ang tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. May mga tao nga nagpadayon sa pagbuhat og maayo og nagtinguha sa himaya sa kadungganan og sa kinabuhing walay katapusan. Hatagan sila sa Dios sa kinabuhing dayon. Manang hukman sa Dios ang mga tao sumala sa iyang binuhatan. Manang tagsa-tagsa ta igsuon, hukman ta sa Dios sumala sa atong binuhatan. Dili ka moingon nga ako ray representative sa akong igsuon, Lord. Kay kato akong igsuon, maayo man tong tao. Dili na pareha sa kanabang naay mga okasyon sa gobyerno, naay representative, igsuon walay representative. Tagsa-tagsa ta makigatubang ngadto atubangan sa Ginoo. Amen ba? Tagsa-tagsa ta makigatubang ngadto sa Ginoo pinaagi sa atong mga binuhatan. Dili si Ninong Felipe makigatubang ngadto sa Ginoo para sa kaluwasan sa iyang mga anak. Dili pwede. Kundi tagsa-tagsa kita makigatubang ngadto sa Ginoo. Amen ba? Wala na po'y abogado nga makigatubang dito mamulaban sa imong kaso. Hello. Wala na abogado nga mulaban nimo aron ka dili mo langoy ngadto sa impierno. Dili pareha din si kalibutan ug nakay kaso, nakay korta, pwede ka mogamit og abogado para maluwas ka sa imong kaso. Amen. Pero dito sa gingharian sa Dios wala nay abogado mo atubang nimo dito. Wa po'y relihiyon nga mo atubang dito nga kini
sakop ni sa relihiyon sa International One Way Outreach. Wala igsuon kundi imuhang kaugalingon kinabuhi, imong kaugalingon relasyon ngadto sa Ginoo ug imong kaugalingon kinabuhi makikitubang ngadto sa Dios. Mutubag ka sa imong mga kasalanan at tubangan sa Ginoo. Amen ba? Amen. So ingon siya diha, mautubang kita dito sumala sa atong mga binuhatan kun dautan itong mga binuhatan itambog tangad to sa kalayo sa impierno na dito ra ba sa kalayo sa impierno ingon siya 7 ka pilo ang kainit. Unya ang impierno igsuon dili lang kay kainit imong matagamtaman dito naa pa dito magkagot ang imong mga ngipon adlaw o gabi magkagot ang imong mga ngipon. Uroy wa na kay ngipon. Lagos mo pa. Poros na lagos may magkagot. Kaya ra wala na ngipon. Oh, poros na lang yung lagos. Delikado poros lagos. Amen ba? Kaya magdugo gina imong lagos. Unang igsuon komedya ra ba na ha? Ang tinuod diha magkagot imong ngipon dito. Kay kitang tanan nga makikatubang dito sa Ginoo. Pangagmang ka dinhi sa kalibutan ikatubang nimo sa Ginoo kompleto na tanan na kay Marpel. Amen ba? Amen. Muna nga mukagot yun imong ngipon dito adlaw o gabi. Na dili lang kay ngipon, dunay mga ulod manggawas tarang bangag sa imong lawas, wang bangag manggawas nga matingala ka nga mga ulod di man mga matay nga kalayo man ang ilang gipuyan. Paantuson ang tao dito igsoon. Munay bitaw na ikaduhang kamatayon. Amen ba? Amen. Ikaduhang kamatayon. Munang diha sa atong kinabuhi ang atong pangandoyon nga kitang tanan makasulod yun sa gingharian sa Dios. Amen ba? Musulod yun sa gingharian sa Dios nganuman nindot kay puy-an ang gingharian sa Dios. Unya dito sa gingharian sa Dios wala nay paghilak dito. Kung muhilak ko ka dunay mga anghel moduol nimo pahiran sa mga anghel ang imong mga luha. Ingon sa dina sa pinadayag pinadayag dalit tas pinadayag Pinadayag kapitulo 20 21 versikulo 4 yung sa dinhi. Pahiran niya ang ilang luha, ug wa nay kamatayon, o kasubo, paghilak, o kasakit, kay nahanaw naman ang daang mga butang. Amen. Ingon siya, wa nay paghilak dito. Una, kung muhilak po ka, pahiran sa mga anghel ang imong mga luha. Moingon ang mga anghel, ayan na paghilak, total luwas naman ka. Kung sa pa may imong gihilakan, ang imong mga paryente, mga higala, mga kaigsuonan, nga wala mga lagad sa Ginoo nga umulangoy dito sa kalayo sa impierno. Mingon ang mga anghel, ayaw naghilak, ayaw nagkabalaki ang imong kinabuhi, total luwas naman ka, naa naman ka sa sabakan sa Ginoo. Amin ba? Pagkanindot siya, wa na'y hilak, wa na'y kasakit, wa na'y problema nito, kay nahanaw naman ang daang mga butang sa imong kinabuhi. Amin ba? Wala na'y maningil. Wala na'y lindi nga maningil. Wala na ko'y asa nga maningil. Wala na. Wala na'y problema. Kay nahanaw naman ang daang mga butang diya sa imong kinabuhi. Amen ba? Wala na'y maningil sa utang. Munang matud pa sa uban. Pagka-lisura. Pagkapaita, inabot kita sa katapusan sa bulan. Grabe, problema. Problema din problema dito. Kaya na'y maningil. Na'y lindi maningil. Na'y impor maningil. Na'y samsuriko maningil. Mas maayo pano-puno matapos ang kalibutan. Kay wa nagay maningil. Amen ba? Wa nagay maningil. Nganuman, human. Hanaw na ang karaang mga butang. Bagong kinabuhi na sa imong kinabuhi. Muabot ang soon. Pagkahayahay. Amen ba? Wala na'y problema. Di na ka dito maningkamot pa na makakaon ka. Wa na may di na kami mo mato pa kong basakan kay mga espiritu sa akong basakan may na lang mamunga o tarong akong basakan. Dito wala na mahayahay ang imong kinabuhi. Moingon ka dito, Lord, ganahan man ko mukaon og kanabang kulog na kay kulog. Kaldero dito eh. Naninong no, may kulog. Latang pa na Oh, napadaw kaldero do, latang kaldero. Nanakan dito ang kaldero bulawan. Amen ba? Pagkaniluta, bulawan imong kaldero, na bulawan yung kaldero dire, grabe katuas tao. Di na siya manguy ko bulawan dito sa bukid sa unang. No? Amen ba? Baligya na lang ng kaldero kay bulawan. Pero dito sa gingharian sa Dios, yun siya, wa nay luha muagas sa imong mga mata. Lunlun bulawan ang imong pagatumbang dito sa Amen.
lunlon bulawan. Wa nay luha mo agas sa imong mga mata pagkanindota. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Amen ba? Sabtan man nato ang mensahe nini nga katuhon. Amen. Amen. Sunod kan sabtan natong mensahe igsoon akong hatag ang sumpay ni Pastore. Mubo nga mga pulong lang yang isumpay. Amen. So nindot kayo ang pulong sa Ginoo nga gipa mangno karon sa atong kinabuhi nga kinahanglan gyud na nini mga panahon na sa atong kinabuhi before ang kamatayon maabot sa atong kinabuhi. Wa man ta kabalo nagbalik sa Ginoo buhi pa ta. Diba? Pero ang ato lang isiguro ang atong pagpangalagad sa Ginoo. Naandam mo na to ang atong kinabuhi before mabalik ang Ginoo sa kalibutan. Naandam na ta ang gatubang sa Ginoo. So mo na sa atong pagpangalagad sa Ginoo kinahanglan gyud nga karabang gitawag bitaw hugot bakos ang atong pagpangalagad sa Ginoo ni taknaa sa mga panahon nato karon kay ang kalibutan or ang kanabang panahon sa kalibutan grabe na kang ilad. Amen ba? Ang kalibutan hinarbisay na. Diba? Hinarbisay na kay ngano man disgrasya dire, patay dito, diba salvage dire, diba gera dito. Grabing narbisay sa kalibutan. Mao nang kita pod nga nangalagad sa Ginoo nagailangan ay Ginoo nga muluwas sa atong kinabuhi. Kanang imong gihuptan karon nga kaluwasan, kanang gihuptan nimo karon nga kanang ano bang gisaldigan nimo karon. Padayuna na kay ngano man kanang kaluwasan nga imong naangkon karon. O mingon ka sa imong kinabuhi ay luwas na ko okay na ko. Wa nay problema. Pero bantayi ba na igsoon kay ngano man kanang kaluwasan nga naa nimo karon. Kaya pa na kuhaon sa kaaway. Diba? Kay imong mabasa diha sa 1 Peter, ingon siya diha ang imong kaaway nagmurob lang. Nangita siya og chance or nangitag paagi kung kanus-a ka niya tukbon. Amen. Mao nang sa atong kinabuhi kung asa kaluya didto pod moatake ang kaaway. Kay ngano man ang atong kaaway manggod di nato makita. Gansita sa atong kaaway. Amen. Gansita sa atong kaaway kay dita kakita mentalig sundalo no kay kakita rin siya ang kaaway. Amen ba? Pagkakita niya pwede rin niya kanang tirahan. Pero sa ato nga nangalagad sa Ginoo, dili man ta kakita sa atong kaaway nga personal nato nga kaaway. Ba, ba't mapil nimo nga mao na ang imong kaaway? Amen. Kay ngano man panahon sa kalisdanan, gamiton sa kaaway ang kalisdanan aron ikaw mawala sa pagpangalagad sa Ginoo. Gamiton sa kaaway ang kalisod. Amen ba? Di ba sa Old Testament gigamit sa kaaway, amen ba? Ang pagkaon. Amen ba? Mabitaw na sa Mateo 4:4, amen ba dili mabuhi ang tao sa lunong tinapay lamang. Si Jesus Christ sa panahon ni Jesus Christ giatake siya ni Satanas o giatake siya sa demonyo pinaagi sa pagkaon, mga bahandi sa kalibutan o propesyon nining kalibutan na. Amen. Mo nang sa atong kinabuhi po ron gibalik ra gyapon ni Satan. Amen. Amen. Kay ngano man dili man siya kakuha ngamingon ang tao nga oy ayaw mo basa sa pulong sa Ginoo kay dili na maayo. Amen. Wala sige mo ni Satan pasagda na to silang mubasa, pasagda na to silang mogasto, pasagda na to silang mulaglaag, o pasagda na to sila nga kanabang mualagad sa ilang Ginoo. But kung maanad na ang tao nga magsigig gasto, makalimot na siya nga Ginoo siya, bisan gani ang panahon sa tingsimba, di na siya mosimba. Mo nang sa atong kinabuhi, nini kalibutan na, min ba? Kay sumpay ra man eh. Kung unsay imong gihuptan karon, tinud-a. Kung unsay imong gilagaran, ang atong gilagaran mao man gyud ang Ginoo. Amen ba? Amen. Bisan pag-asa ka mo adto, tingnon nimo nang gamay nga bata, kinsa imong gilagaran? Ang Dios. Ang Ginoo nga mangluluwas mao man gyud. Kung mo adto punta sa mga tigulang, mayon ta kinsa imong gilagaran? Ang Amahan o ang Dios. Amen ba? Sa atong kinabuhi ron kinsa may imong manluluwas? Lisod po dog si Marcos. Amen ba? Wagi kaila si Marcos nimo. Okay, pratong bugas. Oh, wag na wala tong bugas ya imong gisaligan. Di ba? But ako o si Joshua pa. Josue. Ingon siya ako o ang ako nga amahan. Ako o sa akong tibuok panimalay mualagad sa Ginoo. Amen ba? Mao na kita sa atong kinabuhi, kita nga tibuok pamilya atubangan sa Ginoo or dili nga panimalay mualagad ta sa atong Ginoo nga mao'y bugtong manluluwas sa tanan. Amen ba? Amen. Kaya nga naman ang tao mahadlok man gyud mamatay. Amen ba? Pero mahadlok maminaw sa pulong sa Ginoo nga nagdalag kinabuhi.
Amen ba? Allergy sa pulong sa Ginoo kay ngano galisod gasamok-samok lang na, amen ba? Sakit sa dalunggan. Amen ba? Pero panahon sa problema, Lord, ganun nayapot man ni sa kuha. Amen ba? Panalangin ko kay pag-abot na sa panalangin, mawala na sa Ginoo. Makalimot na Ginoo. Mo nang realidad sa kuan ron kay ngano mo ingon dai ang kalibutan. Moingon dai mga tao ay magbuot man kakuha man ni kinabuhi. Amen ba? But unsay gingon sa pulong sa Ginoo katong tawo nga grabe na kabunda, tingin sa diha, amen ba? Lawas, kalag, kaon taman sa ginawa. Kay ngano man? Naana nimo tanang bahandi. Amen ba? Pero sa gingon sa Ginoo, huy buang. Kung kuhaon ako ang imong kinabuhi karon, kinsa pa may manag-iya sa imong mga kabtangan. So buot ipasabot wa tay ato nini kalibutan na. Amen ba? Amen. Mubiya gid ta nini kalibutan, wa gid tay ato. Amen ba? Mao nang ang ato lang. Mga lagad ta tinudan na ito. Pagdias tumuhi nga Dios. Amen. O magapanindog ta, magaampo ta lang sa mga pulong nining takna sa kabuntag sa kautuhon. Mga sa Pilipi, magampo. Lord, salamat sa mga pulong nga imong itisok sa matag usa kasing-kasing pulong o Dios nga nagdalag kinabuhi. Salamat Lord nga ikaw ang Dios nga maluluyon, mahigugmaon, ayaw itugot Ginoo nga ningtag na sa kautuhon, tunay sa kakalag mawala sa mga tubangan. Salamat o Dios nga ikaw ministeryo sa matag-usa nila ka kinabuhi nga sa ilang kinabuhi Ginoo piliun nila nga ikaw ilang alagaran. Salamat Lord nga ningtag na sa kautuhon ang imong pulong, ang imong busalagad, nga imong gigamit bisan pa Ginoo sa diin nga dapit ikaw o Dios puno kaalam kahibalo bisan pa sa mga dapit nga ngadtunan ikaw magaproteksyon sa iyang kinabuhi. Salamat Lord nga nitag na sa kautuhon ikaw gayud ang Dios nga among gipasalamatan, gipasadunggan nang sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Amen. No.